gusto ni mo na ron. Oh, gusto na ko. Ganahan kay ko pero sa kabayo ray noon. Nani pa atag-atag sinikulog motor ha? Pwes, tagaan po na ko si Ron og kabayo ron. Ano tog kinsay piliun niya? Saan naman si Injo? Dugaya, uy. Magto na mi dito ba? Saan si Injo, uy? Ay, gara. Oh. Ay, Diyo, may kinaka. Ay, Ano yung kaya lang kalayo? kayo napagpanta. Isa man. Ha? Ano yung yatang ni mo sa imong ipanguyaban? Oo, muna. Pagpanta. Lahayan. Ron Wala ron. ko Uy, ihatag kay nakinabalitaan ito. Gitag-gatagan na siyang nikulog motor. So, kini ako ihatag bud sa iya, ha? nya dawatong Kaya kayo na kanin. niya ani? Dawatong kanin niya. Hindi man nalawagon nga. Kaya kayo na niya ani? Na nasa kabayo? Na nasa ma... Ito, ha? Nya, yatang ni mo? Mayroon na ihatag ako na, eh. Ta. Ngayon na nga, kasi mapakanta ba? Adi na. Napulaan na siguro to. Maayo noon eh. Ano balay nila? Ano na ni? Dito ka? Ano? Konti lang. Hey, Ron! Hey, Ron! Sinja kayo na, Ron. Hindi ka mo kay Lando, Ron. Sinja kayo na. Butana ni Ron, ay nanilig, di ka? Yan, ihuga mo kayo. Ibang pasensya kayo nga kay Dowi na kayo kabalik triba kay. Pagtigong pamagugo kay. Nako nabalitaan ba kasi Nicole ginatagaan daw kaniyang motor. Na manang pwes ako siyang giatbangan. Gipalitan ti kag kabayo mo na akong gitiguman Kabayo ba? ron. Yatang si mo? Risko pa kay ng kabayo aron. Ang kabayo ang odron. Pwede nimo masakyan, pwede nimo masabi-service kada adlaw. Nabasta na no, pwede nimo mabaligya sa daghan kay kag benefit anak ron. Nang adyo labang si Nicole sa kuha kay kabayo na akong gidala sa mga on. Ganahan ba kong kabayo? Ha? Sukad pagkabata Ano ba? na ako, gasakay-sakay na ko ani. Yes, tingnan, di ka ron. Salamat ron. Sa kabayo ra, ganahan ako sa kabayo. Ha? Ganahan ako sa kabayo. Tot lang si mo ah. Yan, nag-effort ba ako na ron. Siguro ron, magustuhan na gito ni Moron na. Basta sa kabayo ra ko yung ganahan na. Moron. Ughatag mo ning kabayo sa ko, akong dawaton. Pero ay na kog pugsa og unsay gusto nimo. Ano ko problema ron? Ako, kung gawin mo, pwede rasad kay. Pero, ay, jud ko Ako ni ba? na. Kay, balik-balik, ba, yung ko dali ron. Ihatag nimo ni. Gusto ni mo na ron. Oh, gusto na ko. Ganahan kay ko pero sa kabayo ray noon. Pero, sige lang ron, magustuhan na gid siguro ko ni mo kadagayan. Pwede ra mo ko na ibilin ron. Bilin ra nimo? Pwede ra. At Bilin. na ha. Kay balik-balikon, beti ka dari. Asa na imong papa ron? Naman to sa sulod, naglungag saging. Hindi nga siya bang nata dari. Saan? Akong tagon? Pwede ra po, balalas dito lang ba? Baka niyo, kabayo na ni. Pa! Pa! Ay! Lah! Isang kabayo na! Na, isang kabayo. Ay! Nani? Grace? Patay nga! Kabayo! Yata dong Grace ako ah. Kol, yata ko na sa yakol kay gusto na ko tagaan si Rondo ng motor ba. Kay nabalitaan mo kung nakukul nga kanang gitagaan daw siya ni kulugkuan motor. Munang gitagaan ako siya kabayo. Kay mas nindot magong kabayo kaysa sa motor kul, nagagdilit ang kabayo ba. Hindi niya maservis-servis sa daw adlaw. Asa man ka nakadungog anang ginatagaan sa rundog motor ni Nico. Sa ako ni dunggan ko nga istorya ba nga kaadto ra po daw si Nicole dire niya. Tinuod mo na, kaadto yun si Nicole dere. Gahatag og motor. Una, si RF ang gihatag. Sunod, sniper ba to? Sniper to ron? Sniper. Oh, sniper. Ako kabalo karong sunod, di man gud na ko siya musulti kung muanhi gud na diri ng bayhana na. Mao na nakuha ng bayhana. Di kabalo mananghin nga kanang wadto mi diha rungkol, mana mo kalit rag kuan ba pero ganahan gyapon ko niya kay hilig siya og surprise. Kay kol mo nang ganahan man si Rondo sa akong kabayo ko lang Kalit og ihatag ni mo ng ron nanay gitig karyada sa among mga lubi. Gani ko ganahan man daw siya. Ana na ni karyada na ni Rinda. Kuan pa na ko kuan pa na magibusal ba. Busal pa. Busal pa na mo na kon. Bilin lang ko na dari kwal para gamit-gamito ni Rondo baka mo balik-balik pa maguko dari. Ya, asa. Kabalo imong mga ginikanan anak dan gahatag-hatag kay ing anak basig pag-abot sa panahon. Kami makuan ba kay basig di kuan-kuan pa na. Dili ko loy, ako jud nang gitiguman pila ka bulan ko mo nang wako adto dari. Para jud sa yagi. Sa may purpose, i-explain ni daw ko isip amahan ni Ron. Explain ni ko ba nganong gikahatagan mo sa kabayo. Di ko kay ako ang magud ko kay para
Kaya nakuan lagi ko kay ginatagaan sa Nicole og motor so nagkunan ako nag-effort pug ko ba so kabayan na lang ko naunanan kay kung motor akong ihatag call. Ariya na mimi call so magpalahi pug ko nagpayunik pug ko nagpakabayo pug ko para kaya ang kabayo ko lagan kay pwede lagi na niya makaryadaan lagi. Kung nasa mga karang makartahan para niya. Ang pasabot nimo. Naging kompetensya ka Nicole. Nanguyab ba kang ron-ron dai? Unsa man? Oko lang eh. Mangyab. Okay, kasabot na ko. Hatag man si Nicole og motor, si ron-ron gatag og kabayo. Kana, di na ko maglabot-labot ana. Kung kinasing-kasing nimo nang gihatag sa akong anak ng kabayo. Kung ihang dawaton maayo. Ako di man pud ko pwede nga ako'y modawat ana. Kamo na lang gyud pagsabot anak day kung unsay kuan. Ikaw na lang ko'y bahalang ron-ron kay ikaw may nanguyab sa akong anak. Ikaw na lang bahalag unsay kuan anak kay di ko commander sa kasing-kasing sa akong anak. Mo na. Pero dawaton man daw ron call kay naganahan rin siya sa kabayo. Pag seryoso mo da kadaling ron dia. Sige, call. Kadali ha magkuha kog saging. Kadali ha Call, para sige. makatimo mo, ha? Sige, call. Sige. Ron, Oh, dili na akong dirihas. Ayaw jud ko Dili na na, ha. dili. Mana na ha kay. Suwata. Nabalik pa ba ako diri ron? Alagsaran ni ba? salamat kay ani ha. Sige, magustuhan ako nimo sunod ibalik na ko ron. Kung ganahan gid ko sa kabayo ang gihatag nimo sa kuha ba. Yung ron maganahan ko ka sa kuha. Sa kabayo ra lagi. Ano pa ni mo ron? Huwag sinilas diri ako. Dai, ali oh. Kaon Sa call saging. Bayo. Kol, Sige nga na ako. Sige, tinusa. Saging. Bagong dinong agba, init pa. Ikaw na. Kalamis kayo panit ang kabayo ko ko. Lagi no, ako ko'y sinilas. Ay mo. Sige lang. Padula daw din kabayo. Padul. Oh. Para makita nin. Yatag mo na, yatag. Pasko kayo ni. Ron. Mga apo pang bugno ni ba? Kayo ni. Araw-araw ba no? Ay, mangguro ni. Sa may tanong nimo. Unsa man, ihatag di mo sa akong anak na Ako, diha ko siya call. Kaya parang Yatag may lang, saya ha. Ihikot lang sa diha, oh. Palihog lang sa kong hikot Sige, diha. sige. Palitan ko ng rinda. Walay rinda ni. Wala. Ihikot lang sa diha, oh. Ikot lang sa diha. Kaya paimno na mo nagtahok, Ron. Nya, Ron. Ganahan May gid ko. plano, ha? Ganahan ko sa kabayo gihatag niya ba? Nga, sino? Ano may plano ni mong Pa. Sa may paminaw nimo. Ako gog mong race. Ano ako may pangutanong nga, ikaw may nagdala sa imong dog, ha? Wa ko kabalog. Nga ba kayo? Ang bakit? Kaya, ha? Upod ko kabalo gani no. Ay, pag inaanak na kayo, nagabaan niya ka. Ako kabalo ba? Angan kabayo. Example, may balaan ng Nicole nga. Itagaan kang grisog kabayo, yung mong gidawat niya siya. Pila na ka motor ang hatag niya si Muha, wa yun mo gidawat bisang isa. Ganahan ko sa kabayo. Good. Ganahan kas kabayo di ay. Hmm. Pero May ganahan ang ako. problema na to, dere ganahan sa kabayo, o ganahan ba siya ni mo? Grace? Bilang call kay. Kasi hindi maganahan ko sa sunod balik na ko call. Nakita na pito niya akong effort. Ako lang, gidawat niya akong kabayo. Salamat kapag ko call kay. Sa duwe na akong tinigom na dawat, tragid niya akong effort with call. Dada? Wala? Oh? Bagat na kayo na imong kwalo, putli na, nito upong na si mong bungot. Putla na gina ko. Abot na diri oh. Kaputli na lang siguro na imong bungot. Ayaw ko, Loy. Ha? Ayaw ko kay. Di ako naakit siyang bungot ko. Sige lang, niya. Ba. Ano man? Putla na pud ko ni be. Ayaw, Ron. Kuan, kanang unsa man, di lang nimo saba ni Nicole kay basig nalain pud siya ganang hatag og gabayo. Kaya gidawat ang motor ni Nicole Call. Wala kay no, di lang Ha? nimo saba. Salamat to na yung dawat. Di lang nimo saba ni Nicole kay basig malain pud siya. Ang amuhan is piron-ron lagi magbuot. No. Kinsa iyang pilion sa inyo ang duha. Nakaw. Hindi na may magdugay diri Call kay. Nga pa ko ilakpon ba. Sige. Nakaw na Nicole niya. Ron, ang bingin kabayo ron na ron. Mabalik ko ba ako diri ron. Nga Asa naman tigong kauban? Jo! Ang tanong ni Call. Ako nang gibalhin. Kol, Lalay, kabayo Ron. ako nang gibalhin. Call, pwede na ako dalang Walang diri to. ron. Uy. Wala na. Tanong ni Call. Sige. Yan to sa mi. Ron. Kol, Sige. Bye-bye. to sa mi. Sige.